Bakit ang iniimbestigahan pa yung 18 ay sila nag-akusa? Hindi ho namin sila iniimbestigahan na sila nag-akusa. Ang iniimbestigahan ho natin dito ay bakit sila nagsalita ng ganun at bakit actually Okay daw, stop. eh baka Bullseye! Bullseye! Hindi ho natin sila inimbestigahan. Matod pa ni sa NBI, hindi ho natin sila inimbestigahan dahil silang nag-akusa. Inimbestigahan natin sila dahil bakit sila nag-akusa? Basin ko no magayagala gisuhulan. Kini, no? Mga katropa, importante kani. Because they're trying to imply, mga igsoon, that someone hired or paid na usa ka taong gabayad aron niya kining 18 mga igala mutingog mugama og istorya aron niya dauton ang administrasyon. Oh, come on. Kuyaw, di basta-basta. Oh. Kuya mga katropa, may buntag ni Muda Igsoon. Akong classmate seminaryo Kim Robin Bacarisas murag. Gwapo ka mo sayaw og andong ha. Wag ya po nawala imong kamandag sa sayaw pero okay tong sayaw nimo. Hawak ko ang beat. Hawak ko ang beat. Hawak. Hoy. Unsa naman eh? No, di ba dapat ang imbestigahan nato mga higala kinsa man yoy nakadawat sa 805 billion kay tinuod man yung naikawat. No? Ang imbestigahan karon sa NBI may higala ngano mang sila may nagistorya. Nganong kining 18 may nagistorya, kisa may nagsuhol nila. So asa mo karon pabor? No, asa ni sila karon ni lugar mga higala? Ang ilang lugar karon, ang ilang posisyon karon mga igsoon. No? Whoever, bisag kinsa pay mo istorya diha. No? Bisag kinsa pay mo istorya diha mga higala, ilaha gyud ang pakgangon aron nya dili makaabot sa Malacañang mga higala ang istorya. Bullseye! Bullseye! Observation number 1, mga higala. Tinuod ba, mangutana lang ko. O even siguro kamo mga higala. No? Gipangita bagyod sa gobyerno si Saldico? Oh, come on. Pila na kabulan, may galang nawala si Saldi. Naabay effort ang atong gobyerno, may gala, that indeed, pangitaon si Saldico aron nga. Una, to hold him accountable. Ikaduha, mapuga si Saldico nga mugawas ang tinuod o kinsa gyoy nakabahin og dako kay dit naman lalis karon nga nagikawat ang pangutana lang karon kinsa man gyoy utok bisag kabalo na gud ta mga igala. Kuyaw ang korupsyon sa Pilipinas karong mga panahona. Ngano man, because even the administration may gala and the institution is protecting the kawat mga kaigsoon. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Yes. Bullseye! Even Ombudsman Buing Rimulya bay. No? Even Ombudsman Buing Rimulya is insinuating and implying mga higala nga dili kasaligan o walay kredibilidad kining 18 ka mga tao. How could you say so, mga higala? Pinaagi lang sa ilang pagpa-presscon, bla bla bla, o sa ilang uban nga mga pamahayag. Mauna ba na, mga higala, maka-jump into conclusion ka na ba dayon? Oh, come on. Dili! Itaral na sila na Blue Ribbon Committee. Let them be. Pasturyahan na sila diha. Na Blue Ribbon Committee o sa may trabaho din. Kisa may isa lang din yun na sila diskaya lang. Diba? They're trying to suppress and they're trying to contain information o karon ilang ginapalabas nga dunay tao may gala nga nagsuhol aning 18 para mudauton si Marcos. Kinsa man eh. Ayun na tanin nyo, kuan? Ayun na tanin nyo binuangi. Kay kabalubing, ang inyong ipasangin lang dire si Sarah. No, that's true. Kisa man di ay mga igala. Diba? Imbes may gala nga imbestigahan na to. Naunsa naman yung atong Pilipinas, bay? Walay paglaong nga masulbad ang korupsyon karon mga igsoon. Diba? Ang ila lang ginatutukan nga, matod ba nila quote-unquote corruption and accountability is kang Sarah. Pero kung kani mga higalang tuwa dito sa administrasyon, ila dayong piangan, patyon na nila mahigala, no? Ang kredibilidad, dili necessary literal nga ilang pangkabsans kinabuhi, kung dili mga higala, ilang pambabagan, no? Hadlukon, hulgaon, imbestigahan ang kredibilidad mga igsoon, lugiton, aron lang mahigala nga dili madayon o dili mabulgar ang kamatuuran mga katropa. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Moni, nga ako gining paningkamutan mga higala nga mahisgutan mga katropa diri sa Bullseye.
Kaya ron nga dili malimot ang katawhan kay basig lipat-lipaton ta. Tanawa ning nahitabo karon. Tanawa ning nahitabo karon mga higala. No? NBI unsa naman? Imbes nga imbestigahan ninyo, subayo ninyo, kung tinuod ba nang gipanulti nila ang pagkatao na manoon o kinsa kuno'y gasuhol anang 18 mga higala. Mao'y ilang imbestigahan sa pagkakaron. Bisag unsaon ninyong limod, dili bugo ang mga Pilipino. Kahalata mi, nakapangka mi, nga pag ang pasangil, paingon dito sa inyong amo nga naas Malacanang nga si Lupin III. Inyo dayong paungon ang mga tao nga gustong mo istorya mga higala. Baliko na ko observation mga higala. Makaingon ko, wala gyud pangitaa sa gobyerno si Saldico. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Wala gyud tinud-a sa gobyerno pagpangita si Saldico. Kinsa mauunta mga higala mauyawi aron may higala nga makaistorya. Aron may higala nga makatudlo. Kung si kinsa nakapahimulos sa kwarta sa gobyerno pero tinud-a na ibang pagpangita sa gobyerno may higala kang Saldico. Dili. Kaya og tinud-a na pa mga higala sos. Hagbay ra mga higala nakauli. Pero wala mga kaigsunan. Bullseye. Bullseye. Katong Cabral Files, asa na? Si Representative Leandro Leviste, asa na mga higala? Di ba pahilumon nila tanan musulti? No, si Kiko Barsaga, nakikboxing na lang mga higala. Kiko Barsaga, total, suspendido man siya. Diba? Pahilumon nila tanan musulti. Kalabot sa korupsyon kay gusto nilang ipalutaw nga ang korupsyon lang ang ilang tuuhan may gala nga dunay gikawat ang mga Duterte. Bullseye. Bullseye. Mao ni nakakulba karon o nakalisod karon bis mga katropa gumikan kay even the institution, the government itself, the organ of the state mga higala. Maoy nagpaluyo, maoy nagtabon mga higala sa investigasyon. Bullseye. Bullseye. Koreanong hilason, basa sa ko mga messages. Duda ko idol si Kong Leviste, gikamang nasad. Namingaw gani. Naunsa naman ng Pilipinas Kong Leviste, asa na ka? Asa na tong Cabral Files? Cabral Files is very important. Mga kaigsunan, pero nawa, nahilom mga kaigsunan. Bullseye. Bullseye. Shane Marie Lumayag, strong evidence they can't deny. Lahat sabit dyan. Very credible ang 18. Pero ingon ni Lacson, dili daw. Nganong di man pasagdan mo istorya diha? Sutaan ninyo. Pero di sila musugot, bay. Di sila musugot. Ang ilang ginapagawas karon, intriga. Which is walay link eh. May link, mga higala, from the 18, ngadto kang Gutesa, and then ngadto mga higala kang Saldico. May link sila. Ngano man, these people supposed to be are former trabahante mga higala ni Saldico. And ang ilang pamahayag mga higala, nagsumpay sa pamahayag ni Gutesa. Ni-confirm mga higala sa pamahayag ni Gutesa. And somewhat mga higala, somehow, ni-confirm ay so sa pamahayag ni Saldico. No? Pero kaning ilang claim karon mga igsoon that the Dutertes are paying for this 18 mga higala is out of the blue. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.